Maayong adlaw. Welcome na sab sa tong programang Baruganan, diin atong isgutan ang mga isyu sa politika, gobyerno ug sa palibot. Di lang basta opinyon kun dili baruganan nga may basihan ug katarungan. Kay diri sa Baruganan dili ta magpadag istorya. Atong barugan ang kamaturan. Uban sab nato karon si Joel Ogrot. Maayong adlaw sa inyo diha. Hello, uha, Hi! uha, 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 ayan, uha, uha. Oha! Oha, oha. Mm. Niya, na kay pampasabog din na showbiz. Nay mo ha diha. Wala Oo. ako, wala. Wala Ikaw. Wala ako. Murag ka to naman ang Usoy. hot ng mga issue. Murag wala na. Ellen, Wala na wala kayo. na. Dili sa tanang mga showbiz nga issue. Direta aning Ayo sa kuan, napang direta aning patanahuman aning corruption og mo drug addiction og Ah. daghan pa. magpapapil po ng mga showbiz. Direta sa kuan, isyong politika. Ah. Kay diri atong padulong atong kwarta, atong tax, di ba? Ang mga showbiz sunod na i-set So aside na anong nato, latest? sunod na. Anong latest pa? Ang latest na ay duha ka opisyal. Kaila mo ani? Na ay duha ka opisyal nga ninaog sa pwesto si Executive Secretary Bersamin og si Department of Budget DBM Secretary Pangandaman. Tumala pa ni Palace Press Officer Claire Castro, ang idolo pod ni Joel, nga gidawat na ni PBBM ang resignation ni Bersamin. Masok, makusan ba ako na ha? Nga ano? Kuya siya mga idol, no? So, Kuya siya mga idol. gidawat na daw ni PBBM ang resignation ni Bersamin human na nambigit sa flood control project scandal. Unya ingon pod si Bersamin nga wa pa man siya nagsumitig resignation. So, unsay dula sa Malacañang ani? Joel Ogrot, unsay inyong mga baruganan ani? Puro sila mga bakakon, ya sila lagi nagdula-dula sa ilang kaugalingon. Unya mo ana si Bersamin, I did not resign. How come na siya resignation letter, di ba? Yang gipirmahan, na post ba ang resignation letter niya. Unya, I did not resign. Paano? Kasi mga bakakon ani nila, uy, pareha naman mo nakadawat og kwarta sa mga Pilipino. Tax money, di ba? Pareha naman mga bakakon kayo. Karon gipangutana si Claire kung karon presko ni Claire kaganina kung ano ang totoo. Diba? Nagkapuliki si Auntie Claire sa kuan. O, di ba, na resignation letter. Paano nga mo ingon siya, I did not resign? Nga naman siya resignation letter. Dated November 17 November. Para una siya resignation letter. Nga mo ingon siya, kuan, wala siya nag-resign. Well, kung wala siya nag-resign, ako ni-resign siya. O naay nganong nag-resign siya. Murag ni palag siya dito for delikadesa, di ba? Katong for delikadesa daw. Murag ni palag siya dito. Delikadesa. Pero ingon nila nga naay nagtawag sa palasyo nga ang ipangayo ang resignation ni Bersamin ug ni Amina Pangandaman sa DBM. As to kung kinsa lang nanawag sa Malacañang, guys, kamo na magtagna-tagna din na kung kinsa nanawag. Kay umingon si Auntie Claire, kay ingon Auntie Claire for delikadesa, ang resignation, naninghawa na lang after na link ang ilaha mga pangalan sa katong flood control kickbacks. After na link na pangalan sa anomalya sa flood control. So for delikadesa na lang daw. Okay. So ang ipangayo sa tanan, si Marcos walay delikadesa. Resign, Marcos resign nganong si Bersamin. Pero mga parehas na mga bakakon kung kinsa man nagtudlo sila, parehas sila tanan naka-receive og kickback. Si Secretary Pangandaman. Unsa may rason? Klaro man kaayo dito nga, di ba? Sa pila ba to? Sa 3 parts na video ni Zaldico, ang name ni Pangandaman was mentioned. No, of course, ma-mention jud kay siya ang hari sa DBM. Yes. Siya taga-buhat anang budget. Mali ka. Unsa man? Very wrong. Rayna siya, dili. Hari. Dili. Siya ang reyna. O siya ang hari-hari, siya ang reyna diya sa DBM. So,
kapila gipangalan iyahang Niko ang iyahang pangalan. Mm. So, sila-sila lang talaga. Sila-sila lang yun. Ana. Pero, naapagani isa daw nga gipangayo nga resignation, pero pa ni resign, oy. Oo man ni resign. Mao. Ambot no? Mo ingon nila ba nga kanang ang tao nga ang leader nga Kinsa man wala na gina sa ingon, maayo. murag na kay idea kinsa nang nangayo og resignation. Na ko idea, na ko Ihungong di. idea. Na ko idea. Ihungong good meal kay ka ba imo lang itago si mo i-outscope man minimo hungong daw kay para mo apil mig katawa ba sige daw. Hungong lang. Na? Mao daw. Ah. Asus kuyawa gid. Hadlok pudoy. Mauna to. So, Hadlok. ambot lang kung manahimik pa na si Bersamin. Basig abangan natin sa mga Abangan nato. susunod na araw Oh, abangan ang nato mga kung expose kung may mutuyok, mga mutuyok revelation. basig Yeah. mutuyok na ang baso ba? Mm. Kung kani si Claire dili pa nimo muundang og banat siguro ni Bersamin, basig para sa dahon na gyud ang Bersamin na daghan bitaw niingon nga ano na kanang kanta ka na kanta ka na Lucas, may mga anak na nga panawagan karon. Pero di po ba basta-basta ni si Executive Secretary, ex-Executive Secretary no? No, justice na Justice, of Supreme Court Mm. Chief Justice. Chief Justice. Chief Justice. Chief Justice ba siya? Mm. O Chief associate? Justice. No, Chief Justice. Chief Justice ba? Di Okay. basta-basta record. Yeah. So nigawas na pod nga kuan man ko na dapat lang kay Bersamin Duterte appointee ana lo. Pila Karma ka lang siguro tulo ka tuig sa Ang nangalagad ingon kay po sa ilaha, BPM. karma daw na, karma. Nya daghan kayo na question natanggal siya because of katong iyahang posisyon nga murag ni taliwas or salungat sa pahayag nga ni Boyeng Remulla about atong ICC warrant of arrest daw kay Bato tong extradition nga gi-oppose ni ni Bersamin. So kadto ang ilahang giingon nga mga reasons. But anyways, sila lang yun. Kung ako kang Amina, kung ako kang Pangandaman, sulti na or kang Bersamin, wala to, lagdagan na tayo guys. The Diba? truth will set you free. Oh, Diba? lagdagan na tayo. Mm. For sure may Joel, mga... sige, smile de Joel. Tubag, storya. Hindi mo okay. Sa karagan sa mga problema nga atong gisgutan, gitry na tong isolve nga ansa ni siko pangita sa akong cellphone. Asa na akong cellphone? Nalimot ko nga naka-connect din sa headset. Gamit ako karon no. Sa atong Zoom. isa lang bot pasabutan na dong. Ayaw pagpaila. Going back kay former Executive Secretary Lucas Bersamin, tama man si Ma'am Ruth na kuan na ba kanang naay inconsistency sa iyang gisulti tungod kay nasa resignation. Pero ma'am, dili mo gud nga directly ningon siya nga kuan kining ni-resign siya sa iyang resignation letter. Ningon man lang siya nga isabit niya ang sarili sa mahimong desisyon sa presidente. Nga nagpasalamat siya. So, murabag ang tenor sa iyang letter, resignation. Pero nagbutang ito nga resign siya. Wa siya nagbutangan ni resign siya. So, ambot lang unsaon ni kay kuan lagi kanang unsaon nila na pag-interpreting ana. So, nakakuha dia gusto na-intriga ko kinsa tong nitawag sa iya ha. Gihungong ni ma'am. Ay, Chel, hungong ni Ruth sa kaganina dungog ni mo to. Pabor-pabor na si Ruth ako gihungongan niya. Gihungong niya ganina. Uy, hala. Basta Chel, nihilom na ako, hilom ko. Basta. So yun yung mga sabi-sabi kaya nga hindi na tinuloy yung rally ng INC. Ang iya dong amigo man daw niya. Gipangutan na gani si Claire kaganina ko yung tumawag ba kay yung sinasabi tumawag ba si Marcos ba yon tumawag. Wala naman Pero in fairness to Bersamin gisulti niya nga not from Malacañang ni tawag sa iya ha. Dili sa Malacañang, so somebody who is not in the cabinet. Yes. Wala siya sa kay mo yung tag Malacañang, not necessarily ang palasyo sulod sa Malacañang. Kung dili ka nang sa circle nila ba sulod sa administration,
posible nga gikan siya sa lain nga grupo, Mm. no? Nga kaila nila nga gikan sa usa ka impluwensyadong personalidad o kaya amigo niya Mm. o kaya gikan sa kongreso. Takawalo, asa na, di ba? Gikan sa business, gikan sa military. Who knows kung kinsa na siya? No, kinsa tong caller ni kuan, the mysterious caller The ni mysterious. Bersamin. It's up to him to Pero reveal Yeah. or not. Mm. di ba, who would have thought nga kining si ES nga grabe ka defender ni BBM o ni Amina Pangandaman mo resign, di ba? Mm. Mm. Wala tayong expect nga mag-resign na sila. So So it someone nga dapat powerful ano kayo. ana, yes, Powerful nga kayo. Powerful than the powerful. Diyan sa ES, kuan. Mm. Oh, correct. mas powerful pa sa powerful person sa Malacanang. So Kay kuyaw ang outside Malacanang nanawag good. nanawag sa Kuyaw iya eh. nga kay ni resign gud siya ni hawag gud siya. Nanay hint atong mga Kurog. viewers. Kinsa na nga caller na? Kurog. Ambot lagi. Basta ang giyong ni Ruth ganina sa ko kurog ko. Kurog ko. Hmm. hmm. Hantod karon nagkurog pa akong tuhod Nga nituo sa gud siya nga kagutong. ni hawa na, di ba? Ni hawa gid siya. Oh. So to the kuan, Mm. to the rescue si Gamhanan Recto. gyud na. Gamhanan jud gani ang nanawag sa iya ha. Oh. Ang kuan pod kay mo pay paghatag niya og kuan katong letter na dahil gi-declare nga mo puli. Hmm. Dito naman siya kay si Claire nagpagawas naman og ano, di ba? Istorya. Mm. Actually, Unahan naman ni Claire. kana nga istorya ba? Nigawas na ba 2 days before ana, nigawas na Nanay siya sa mga kuan. yan, Mm. anay Nigawas mga na siya istorya sa ano. bilyonaryo. Mm. Outscoop ta sa bilyonaryo. Bilyonaryo channel. No, nigawas na sa ilaha Mm. nga Mm. Bersamin out, Recto in. Recto in. Mm. Oh, gidinay siya sa Malacanang nga wala nga na. Gidinay ni Recto nga siya na executive secretary. Siya, wala man, finance secretary man lang ko. Ngayon si Bersamin nga not true ang report sa bilyonaryo. So kinsa na? Di Yo. kaya si Kinara Enrique man ko'y Isidro, taga naman ko'y bilyonaryo? nag-message nag-message ako abang nga wa ka kakuan nang anong ni resign ng duha. Okay. Okay. So after na pod nga ano na pod ni INC ang leadership sa INC nga gi ano na nila di na nila continue ilang third day rally. Okay, so murag tinuod gyud di ay. Kaya nikalit lang resign o nikalit lang og wala si Pangandaman o si Kuan. Wala tayong expect, di ba? Nga, Mm. dako nga mga official no, sa government nga nang ni-resign. Budget niya, executive secretary, hello. Kalit lang duha ka buok, dagko ko na nga mga opisyal, Yeah. di ba? Mm. Mm. So, May gipangayo. mm. Sus. So kini nga sitwasyon sa akong pananaw, nagpakita ni siya og double layer sa politika o accountability. So sa kabahin, klaro nga kinahanglan ipakita sa publiko nga ang gobyerno seryoso sa pagtan-aw sa lapses sa proyekto. Makita nato ang impormasyon sa publiko dili perpekto. Ug usahay mas dali mo viral kaysa tinuod nga proseso sa sulod sa Malacañang. Di ba? Dili pud nato kalimtan nga lakip ang napiktuhan. Ang ikaduha nga nag-resign si Amina Pangandaman, Budget Secretary. Kini nga nagpakita nga ang impact sa controversial dako gyud og walay labot ang posisyon. Bisan ang usa ka importanteng opisyal sa budget naapektuhan. Unsa man ni para sa nasod? So sa kabahin makita nato ang gobyerno nagpakita og responsiveness. Daghan ang nangutana unsaon pagpadayon sa proyekto nga naapektuhan sa kalit nga political developments. Labi na sa disaster mitigation og mga flood control diha nga proyekto. Dako kay epekto sa kinabuhi sa ordinaryong tao o Pilipino. So ang importanteng bahin ani, take away ani nga kamo mga viewers nato, mga kabaruganan diha, mao nga ang transparency and delicadeza kinahanglan magkauyon.
ang publiko kinahanglan makabalo sa tinuod nga sitwasyon ug ang mga opisyal kinahanglan magpakita nga seryoso sa accountability bisan pa sa political pressure. So Joel Ogrot, unsay kadugang ninyo ni nga issue? Wala na ko ikadugang. Boss, salamat boss. Uha-uha na lata. Moto Uha-uha. ang atong baruganan. Baruganan. Mo na Ginatangan nga editorial sa baruganan. baruganan. So, So uha-uha. uha. Uy, kabalo ba mo na napay chismis ba? Unsa naman po na? Ay, pabol ba? Sa Kanang ulahi kanila man. wala pa man tayo, Oh. layo pa man ng 40 minutes Oh, siguro. unsa man? Kabalo ba mo nga kuan? Kanang Unsa? unsa ning kuan ni cheka ni Ramon Tulfo nga 50 million nawala sa Hala. PCSO? Oh, PCSO? na, PCO? na. Oo, 50 million? Nga nawala sa vault? Ato ning Paminaw mo murag Ya gitanggal asa daw man si ano, gitanggal daw si PCO. Secretary Jay Luis. kanang kuan ba kanang nakoy pangutana ba kanang kisa source ni Tulfo tanaw daw kisa yung source. Tweety Bird. Kabalo ka Tweety Bird. naglakwat sa iyang Tweety Bird. Oh. Ug asa na niabot niya to parang China o unsa ni iyang Tweety Bird. Ngaron dugay nakaabot kang Tulfo na nga istorya nga mao man ay gisgutan natong pagkatanggal kang J. Ruiz. Wala na. Giskutan na to niagi nga nay vault din na sa PCO. Pero So mo actually, ni pero- ang ano. Tulfo, pero tinod Tulfo noon sa man ka. Nagyo na yung mga ingana. Nagyo na yung mga ingana Rotog Joel. Ang 50 million kay pambayad daw to sa mga ano, nawala pambayad daw to sa mga defenders sa administrasyon, Oh, mga vloggers, influencers. Mo nay kaning allegation ni atong panahon ba nga Jay Ruiz. unsa si J. Ruiz. Mm. Natingala ko anong karon na nakabot kang Tulfo, karon na niya nabasa ang thread sa basig nag-pop up sa iya ko ano nga Basig dapat wala na update. reminder to. Basig wala na Wala update siya na. yung thread. Sir, kanang tanaw sa Dili. i-upload mo Facebook sa kuan sa Nangita ato ka lang sa siya sa Google 50 Play. million. Nangita siya sa 50 million kung kinsay nagkawat, nganong walay blatter daw sa pulis. Okay, sama po yung nagpa-blatter be. Muna ano kuan wala dia, daw muna blatter? Anyway, actually unsa may- allegation na siya. Mm. Allegation na siya nga na daw vault dito which is Mm. gideny na sa PCO tong niagi. Mm. Nya nag-surface na karon tungod kang Montolfo kani po mga content creators nga do nga nagka-miss siya na po sila kay para na bagong content. Mm. Ala sige. Uy, kadugay na isog recycle ni Montolfo. Ala bahala ka Pero- na Montolfo. Pero question, actually, daghana kwarta yun na. lagi sa Bulacan Diba? yung way. Grabe no, daghana jud nila kwarta. My gosh, Na yung mga easy giingon na sa lang. nakita na ako sa mga mga trolls daw. Tinuod gyud siguro na yung mga bayarang vlogger guro. Depensa sa kang Marcos. Hello, naa daw na sa Makati na anay building, sa building dito na ang mga influencers, mga vloggers na gamit sa administrasyon. And that was during Unity campaign. Mga trolls. Yes, Nga isa ka ganit building. foreign funded nga mga trolls dagan kayo. Mao. Hi, nako. Anyway, sunod na po nato na i-topic na. Kay wala na Yes. tayo igong panahon. Uha, Murag uha. Saya, butangin na og editorial sige daw maminaw ko. Di, man naman to. Lahi man to nga topic kani, lahi man ni. Unsa man nga topic? Ayaw na kay kuan man Ayaw na, bromto. ma-out of topic. No, human mo gud to. Dili Ay, lagi gani. naman ko'y Sorry. Ikat na lang to. Di, Nya okay pasingit na. okay ra. Impromptu. Okay ra na. Okay ra na. Sige, sige. Okay. So maura kini ang karon natong baruganan. Ayaw kalimot pag like, share, subscribe sa atong Dade koy pasingit. unsa man? Napon. Basin og madayon. Ha, natay good news sa atong baruganan. Okay, ataylin niyo sa sunod pa mga episode na to. Uy. Unsa na? Good news Good news, na. okay. Pon. So, Sige, okay, sige. sige. So, okay, ayaw kalimot pag like, share ug subscribe aron ka-updated kamo sa mga videos nga ipang-upload sa atong YouTube. Palihog ko click the notification bell sa ato ang YouTube, sa ato ang Facebook, follow, like, share o daghan pag mga updates sa mga commentaries. Hangtod sa sunod nga episode, padayon ta sa pagbarog para sa tinuod nga impormasyon o justisya. Kasamang Chel, inyong kauban og si Ruth Joel. Maayong adlaw sa inyo ha. Bye. Bye. Oha. Ay, salamat. Oha.